Sa ngalan sa Samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga hinigugma kong mga igsoon ni Kristo, sa kini ka bulahang adlaw, mapasalamaton tagdako sa Ginoo nga iyatang gitapok ug tagaag higayunan nga magsaulog ning santos nga Eucharistia aron sa pagpasidungog sa Dios nga bata ang Senyor Santo Niño. Andamo nato karon ang atong kaugalingon ining balaang kasaulugan ato na nga pagabasulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ug dakuyamon sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Amen.
Magampo kita. Langit no nga mahan, ilulunta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos, sa iyang kinaiya, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anong kasing-kasing, tagwangi kami sa pagdawat uban sa kinangup sa usa ka bata sa iyang gingarian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman ang hatagan ninyog pagkaon ang mga gigutom. O papuyon ninyo sa inyong balay ang mga kabus, nga walay puloy-anan. O nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuonan. Sa ingon mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali, magiyakan ninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kun musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kun magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kun ikaw likayan ninyo ang pagdaog-daog, ug ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa utong tuto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang Ginoo nagabanag-banag latas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya ug maluluy-on ug matarong. Maayo siya alang sa tawo nga maluluy-on ug manggihatagon sa tawo nga nagadumala sa iyang patigayon uban sa katarong. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Dili gayud siya mabalhin, ang matarong
mahadlok sa daotang mga tao. Malig-on ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa butan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Kusog iyang muhatag sa mga kabus. Ang iyang kaliwat mulungtad sa kahangturan, ang iyang gahom ibayaw diha sa himaya. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa butan. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa butan. Kinudlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Korento. Mga igsuon, sa akong pag-anha, aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios. Wala ako maggamit og lawom nga mga pulong og dakong kinaadman. Kay sa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang, gawas kang Hesukristo. Labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa, pag-anha ko kaninyo, huyang ako og nagkurog sa kahadlok, og ang akong pagpanudlo og pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa, ang inyong pagtuo, wala magbarog diha sa kaalam sa tawo, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kalimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himaraw ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kamo ang asin sa yuta, apan kun ang asin mutabang, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Dili na kini mapuslan, apan angay na lang isalibay sa gawas, aron tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan, dili matago ang syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod, walay magdagkot og suga, ug unya ibutang lamang kini sa ilalom sa sudlanan, kundili sa ibabaw sa tungtunganan sa suga, aron modanag sa tanan nga anaa sa balay. Sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, o himayaon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pabilin nga magbaro. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Pit Señor! Akong pagtahod sa ato ang Prior Provincial sa mga paring Agustino, si Father Andrew Batayula, na diri karon, kauban nato, si Father Roy, ang ato ang Padre Cura, si Father Kit, ang ato ang Parochial Vicar, kang Father Freddy o kang Father Ariel, sa ato ang mga Agustinian Fathers o sa mga kaparian, mga reliyoso nga naa diri karon. Mahimo ba ito silang pakpakan? Lipay ko nga kauban nato ang atong tinahod nga mayor sa syudad, Mayor Samsam, kang Vice Mayor Choi, o sa uban nga mga pangulo nga nangalagad sa ato ang syudad o sa ato ang barangay. Abi ninyo mga igsuon, makalipay o makadasig ang ilang presensya. No? Mayor Samsam, Vice Mayor Choi, salamat kaayo nga ni amo nakiuban. Kabaluman tang tanan nga dili sayon nga mahimong public servants, no? Labi na gidrong panahona na may malipay nato, nya daghan pong manaway nato. Unya lisod ang pagpangita o paagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa katawhan. Mao nga importante kaayo nga mudangop gyud ta sa Ginoo. Amen. O kitang tanan walay sayon ning kinabuhi. Kinahanglan kada adlaw mapaubsanon ta, muluhod ta atubangan sa krusipiho. Nya moingon ta sa Ginoo, Lord, help me become a better person, a better servant of your people. Amen? Kini akong wali mubo rani. Taas nga obispo pero mubo ag wali. No? Pero sa di pa nako sugdan, siguro lang nako nga makadungog nako ang tanan, no? Ilabi nang nanaa sa gawas. Mahimo ba lingion sa ninyo ang inyong mga tapad? Unya ing nadayon basta okay ka, okay ko. Oh, sige, please. Okay ba?
Kamong nasa gawas, okay ba? Okay, very good. Makalipay, makadasig tanawon ang mga igsoon nato nga bisan naa sa gawas sila pero may thumbs up sila. Okay, okay, Bishop. Sa pag-ingon nato nga okay, wa magpasabot nga wa tay problema, no? Wa na magpasabot nga wa tay kagulanan o kasub-anan. Ang gipasabot ana kana moingon tag okay, ang pasabot ana dunay Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Oh. Kay bisan lisod ang kinabuhi, basta na ay Dios, okay ra. Matud pa sa usa ka magsusulat, you are safer in the middle of the storm with God than anywhere else without Him. Kung naa ko na Diyos atong kinabuhi, bisan pag naata sa taliwala sa usa ka makusog nga unos, okay ra ta. Kaysa tuata sa laing lugar nga malinaw, pero walay Diyos sa atong kinabuhi. Amen? Mahimo ba itong pakpakan ng Ginoo? Sa atong pagpasidungog karon sa Dios nga bata, ang Senior Santo Niño nga maoy atong giisip nga patron. Ang ebanghelyo nadungog nato si Kristo miingon, kamo ang asin sa katawhan. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Wa biya sa moingon paningkamot ha nga mahimo kang asin or buhata ang tanan nga mahimo kang kahayag. Wa man siya moingon ana, diretso ang iyang pag-ingon. You are the salt. You are the light of the world. Okay? Sa maong paagi gipahinumduman nata ni Kristo unsa gid ta o kinsa gid ta tungod niya. Unsay atong papel ning kalibutan tungod sa atong bunyag. Tungod kay kita nahilambigit man kang Kristo. Nahimutang asin, nahimutang kahayag. Mahimo ba tanawa sa inyo mga tapad bi kung murabag asin? Ano sa? Ha? Murabag kahayag? Ha? O tinud-anay lang ang istorya, kanang musulod ta sa usa ka opisina o usa ka lawak. Kung musulod ta, mulamdag ba ang lugar? O mungiob? Nay mga tao baya nga inisur mura mungiob ay mura mudim ang suga, no? Oh. Ang iyang presensya dili ba inspiring? Ang iyang presensya murag makahadlok. Oh, kamo mga amahan ha, kamo mga inahan, kamo mga magulang diya sa balay, unsa man ang inyong presence, nagdala bag kahayag, nagdala bag kadasig? Hinaot unta. Ako mag-uol ko, oy, kung muabot ko sa usa ka parokya niya, ang mga tao, murag magpadaplin, murag malayo, murag mahadlok. Yan ay obispo. Adig ko malipay, ana, oy. Pero kung muabot gani ko, niya, oy, Bishop. Ang mga bata, Papa Bishop. Makalipay. Because we are supposed to bring light, joy to the world. Ang atong presensya ba? Okay? Kamo ang asin, meaning maghatag mo og kalami, kanindot. Okay? Sa kalibutan. Kamo ang kahayag, meaning ang inyong presence, magdala og kadasig sa katilingban. Mo giingon ni Kristo kanato karon. Mga igsoon, og inyong tan-awon ng asin, gamay ra gid siya nga butang. Niyang kahayag, sa panahon ni Kristo, kana magdalag lampara, gamay ra pug kaayo, ordinaryo ra gyud. Wa man moingon ang Ginoo, you are the fireworks of the world. Fireworks, kulba kayo no? Mahal kayo, dako gasto. Si Bishop di na ba ganahag fireworks? Ayaw pa na magpahibaw kung nyo daan. Dako damage sa kinaiyahan ng fireworks. Gawas nga mahal. Makapatay pa sa mga langgam. Nga mga langgam, mamaya itong mga tree planters, kay mukaon na sila magkaon, na liso, kalibang sa langgam, muturok ang kahoy. Dito sa mga layong lang mga dapit, muna importante kay mga langgam. Unya, mag-fireworks, labdakang mga langgam, mga matay. Madisturbo sila silang kinabuhi.
Mawad ang tag 3 planters. Pero wak labot sa akong wali ha. Ako lang itong ipadayag ba. Pero ang Ginoo sa mingon, you are the fireworks. You say, you are like the light of the world. Mga igsoon, kanang asin, gamay kayong butang, pero makapausab. Ha? Kanang pagkaon, ayaw asin eh. Di ba, di juga ganahan. Pero ang asin, ibutang nimo, gamay nga butang, para mulami. Gana itong kaon, kasog kanon. Then ang light, ang suga, ordinaryo kaayo. Pero abi ninyo, kanang, balik kandila, balik, pila man, nababay pesos karon nga kandila, o sa 1 peso nga kandila, napa ba? Gamay lang kayo, no? Pero bisan sa kagamay, kung dalhon mo sa kangit-ngit, buntugo niya ang kangit-ngit. No matter how dark the place is, if you light a single candle, it destroys the darkness. Mga igsoon, nindot na inspiring ni para naton tanan, kay lagang higayon, may takin sa ramang ko, usa ramang ko, gamay ramang kong tao, di man ko importante sa katilingban, unsa may akong mahimo. But remember, the power of the salt and the single light, it changes everything. Ha? Bisag ko sa kagamay, basta buhaton na to, ang usa ka tarong nga buhat, we can inspire many others in the community. Niingon na ba ko nga, di na ko tason? Ako ni siyang tapuson sa usa ka istorya. Nag-uban ning usa ka Kristiyano o usa ka unbeliever. Unbeliever, meaning wa siya Ginoo sa iyang kinabuhi. Pero amigo man sila. Samtang naglakaw sila, nakahinagbo sila mga batanon nga nagsumbagay. Sus, nagrambol. Unya, dahilan na malikas, dahilan, kasuko kayo. Nya, agatong unbeliever, miingon siya sa iyang kaubang Kristiyano, iyang gignan. Tanawa, kita nimo? Ang kanang inyong Kristyanismo, so, 2,000 na katuig. 2,000 na katuig sa kalibutan, pero tanawa ang mga tao. Why na usab? Manggibugno gihapon, manggiaway gihapon. Mura ba gipahiritan niya itong Kristiyano ba? Nasakto siya, kay unbeliever ko, kamo, tuo mo, pero wa may nausab. Hilom lang Kristiyano. Lakaw sila padayon. Sa unahan, day mga bata ilang nakitaan, mga yagit ng mga bata ba? Kamulitsing lang mga naong. Kunya, ang Kristiyano kay may pahiyom siya. Yang gingnan tong unbeliever, yang gingnan, Brad, tanawa rago, nakita ni mga bata. Oh, kita man ako, ano man? Yang ingon tong Kristiyano, yun siya nga, abi ni mo, Brad, kanang sabon, bitaw, kanang sabon. Dugay na kinang naimbinto. Libo-libo na katuig. Naimbinto ng sabon. Pero tanawa, nagya po yung mga bata nga nagkamulitsing. Tinood. Unsa may iyang punto? Ang Kristyanismo, ang sabon, wag ibili kung dili siya gamiton. Kung dili siya puyan. This is the inspiration for all of us today. No? Ipasabot ni Kristo nato ang atong pagkaasin, ang atong pagkakahayag, atong gina siyang ipadayag, atong puyan, atong ipakita, aron dunay kausaban sa katilingban. Shine, not so that others will see you. Shine so that others will see God through you. Happy Fiesta once again kaninyong tanan. Akong pag-ampo nga ang Diyos nga bata magbadayon, pag-inspire, pagdasig sa matag usa nato sa atong pagpuyo, sa atong kinabuhi. Isip mga mapaobsanon o mahigugmaong mga anak sa Diyos. Pit Senyor! Magdungan sa pagpadayag, kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita, dili makita.
Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Nadungog nato ang pulong sa Dios diya sa pagampo udangop kita ngadto kaniya dala ang atong mga panginahanglan. Sa matag pangamuyo muingon kita, Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga sa iyang pagmantala alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag sa pagtuo, ngadto kanila nga nangita sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga kanasuran nga nawad-ag pagsalig sa isig kanasod, mahusay sa mga paaging malinawon, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga pinaagi sa atong manggihatagong pagpaambit sa mga kahiyungahan sa kalibutan, masulbad ang kawadon ug ang inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton ug ang nanag-antos, mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay, magantihana tungod sa ilang maayong mga binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Diyos among amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan nga among gilauman, pasaylua ang among mga kasayipanan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, dad-a kami sa imong kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Gampo kamo mga igsuon, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton ng tag sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, aron sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. O galang usab sa tong kapuslanan ug tibok niyang santos kasimbahan. Amahan, uban sa masadya nga kasing-kasing, ug buhing pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw sa misteryo sa paggabata sa imong anak. Himuha nga kining sakripisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga na kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Alaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang walang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mataro. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo. Kay siya mawang pulong nga way sinugdan ug way katapusan, nga kasakatingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong hulagway sa imong himaya. Diya kaniya giilan namo ang Dios nga dili nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa usa ka Dios nga dili makita. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awi. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuwas iyog pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kami giisip nga angayan, nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hindumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa ni Alberto among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanahato sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa nandawtan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw, manaa kaninyo, Manausap kanimo. ato karo ipakita ang atong panag-inig suunay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Diyos, sa mga mahaling santos ng Eucharistia, imo gitag bawang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon ka alam mo grasya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod. Good morning, brothers and sisters of Christ. The Santo Niño Parish Talisay would like to introduce before you our beloved stewards of the day for the Fiesta Mass in honor of Señor Santo Niño de Cebu. The stewards are respectfully requested to please come forward facing the congregation when your name is called. Santo Niño de Cebu Parish Talisay. Certificate of Appreciation is hereby given to Honorable Mayor Gerald Anthony V. Gullias Jr. for his invaluable spiritual and material and financial support as stewards of the day during the feast day on the occasion of the 41st Parish Fiesta in honor of Señor Santo Niño with the theme, Santo Niño, in Him we are one. Given this 8th day of February, in the year of our Lord 2026, at Santo Niño de Cebu Parish, Talisay, Mohon, City of Talisay, Cebu, signed Felipa T. Solana, Chairman, Committee on Worship, Edwin L. Nieves, President, Parish Pastoral Council, and Reverend Father Roy D. Aspera, OSA, Parish Priest. Congresswoman Rhea May Aquino Gullias. Mrs. Bridget Denny. Attorney Stephen and Mrs. Rose Glass. Mrs. Irma I. Zafra. Vice Mayor Richard Francis F. Aznar. The Honorable Lester L. Daan. Honorable Attorney Dan Andrew and Mrs. Amy Villaver. Honorable Eduardo R. Gullias III. Honorable Attorney Mark Arthur I. Bass. Honorable Socrates C. Fernandez. Honorable Ferdinand L. Rabaya. Honorable Rodely Hyacinth C. Cabigas. Honorable Josefina C. Conchal. Honorable Ophelia B. Ilanan. Honorable Danilo F. Caballero. Honorable Alito D. Bacaltos. Honorable John Van Excel M. Restauro.
Honorable Edwin Etcobanes. Mrs. Jima Agripo. Mrs. Geraldine Borinaga Lumaya. Mrs. Leia Perez. Mr. William and Mrs. Maria Celeste Sanchez. Ninfa Justin Yares and Calix Tian Bagayo. Ms. Raquel Fernandez. Mr. Joel and Mrs. Charme Pasetiempo. Mr. Emmanuel and Mrs. Jessa Mayku. Luminarias family. Mr. Elizalde and Mrs. Mercedita Restauro. Mrs. Maria Arlene Sinoy Bahan. Mr. Adolfo Sr. and Mrs. Alicia Bacos. Mr. Elizalde and Mrs. Mercedita Restauro. I, Reverend Father Roy Diaspera OSA, by virtue of the power bestowed upon me by the Holy Roman Catholic Church and by the order of St. Augustine, province of Santo Niño de Cebu, Philippines, as parish priest of Santo Niño de Cebu Parish, Talisay, Mohon, Talisay City, Cebu. In this solemn ceremony, formally declare and appoint you as stewards of the day for the first day in honor of Señor Santo Niño on the occasion of the 41st Parish Annual Fiesta Celebration with the theme, Santo Niño, in Him we are one. Signed, Reverend Father Roy Diaspera OSA, Parish Priest. Almighty Father, shower your blessings to our stewards of the day for this feast day in honor of the Holy Child, Señor Santo Niño, so that they may continue to become good examples for others in the observance, sanctification, celebration of the Christian faith, and for the emulation of that kind of devotion to your Son, Jesus Christ, the Holy Child Jesus. May you continue to instill in them and in us that love and faith, so we may grow in the fullness of our service and obedience to your holy will. Grant this through Christ our Lord. Amen. Mga higala, atong tagaan sa masipang pakpak ang mga stewards of the day.
Mayong buntag kanatong tanan. Viva Pit Senior! So nining higayuna mga igsuon, akong ipahibalo kaninyong tanan nga third quarter nining tuiga ato nang pagasugdan ang expansion sa atong parokya. Atong nakita nga nagkaanam kitag kadaghan ugani ang 1,000 ka monoblock diya sa gawas dili na paigo nga malingkuran. Sumaw na mga igsoon, among paningkamutan pinaagi sa inyong tabang nga ato mapausab mapadak-an kining atong simbahan. Kaya ba ni nato? Kaya kay ni nato mga igsoon kung kitang tanan magtinabangay. Amen? Viva Pit Senior! Og niining bahina, sa ngalan sa tong Parish Finance Council, Parish Pastoral Council, o gikan sa opisina sa tong Cora Paroko, Reverend Father Roy D. Espero OSA, among itunol ang kinasingkasing namong pasalamat sa tanan nakatampo sa kalampusan sa atong kalihukan, gikan sa Walk with Jesus and Mary ni atong Enero 29, 2026, hangtod sa tong kapistahan karong adlaw. Tungod ug alang kang Senyor Santo Niño. Una, ngadto sa tanan nato mga mass sponsors, pilgrim sponsors, flower sponsors, sa katibukang hugpong sa tong mga liturgical servers, ug kanatong mga devotos si Senyor Santo Niño, kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang tanang ihatag, ni bulig, ug ni paambit silang mga gasa ug talento, aron mamahimong walang puso ng atong makalihukan gikan sa unang adlaw sa tong misa nobenaryo hangtod karon alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa mga malampusong pagpahigayon sa atong mga liturkanhong kasaulugan ingon man sa atong mga nightly activities alang kanila laing masipang pakpak pasalamat. Espesyal po natong pasalamatan ang tanang natudlo nga mga stewards of the day gikan sa unang misang nobenaryo niadtong Enero 29, 2026 hangtod sa Pebrero 8, 2026. Alang kanila laing pakpak pasalamat. Espesyal po natong itunol ang atong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa tong Hermano Hermana Mayores 2026 nga mao sila si Mr. Roberto and Mrs. Ligaya Temperatura. Alang kanila, laing masipang pakpak pasalamat. Palipay no sab nato atong lokal nga panggangamhanan sa dakbayan sa Talisay. Ubos sa liderato sa tong aksyon agad Mayor Samsam Gulyas, Vice Mayor Joy Aznar, ug sa mga kaubanan sa konseho. Lakip na ang mga barangay opisyales gikan sa Barangay Mohon, Puok, Biasong, Lawaan Dos, ingon man sa katibuk ang puwersa sa City Toda, Disaster Team sa Talisay, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, mga tanods o kaubanan sa Merge Group, gikan sa Barangay Mohon, Puok, Biasong ug Lawaan Dos, Kabalikat, Puok Rescue and Emergency Partners, tungod ug alang sa pagpatuman sa kahapsay ug seguridad sa tanan natong mga kalihukan ug kasaulugan. Alang kanila ato pinakamasipang pakpak pasalamat. Ato sa palipayan ang parokya sa Our Lady of Consolation Parish sa Laray, San Roque, Talisay City, Cebu. Din ilang mainitong gidawat ang imahen sa balaang bata agig pagpahigayon nato sa tong misa traslasyon ni atong Pebrero 6, 2026 hangtod na sa pagpahigayon nato sa tong Fluvial Procession sa Pebrero City 2026. Alang kanila atong pakpak pasalamat. Palipay no sab nato ang San Diego Dance Company ubos sa pangama ni Mr. Val San Diego and Mrs. Ophelia San Diego. Kinsa muhalad og sayo pasalamat human sa tong Santos nga misa karon. Alang kanila masipang pakpak pasalamat. Ingon man ato sa pasalamatan ang tanang kaparian nga rekonselebrar sa tong Santos nga misa karon. Alang kanila laing masipang pakpak pahalipay.
Itunulusab natong atong palipay ug pasalamat ngadto sa Tomas Presider og Homiles karon. Siya ang Archbishop of Cebu. Atong pasalamat ka Most Reverend Alberto S. Uy Didi. Laing masipang pakpak pasalamat. Ug labaw sa tanan, ang atong gipasidunggan ng atong selebrasyon karon, ang batang Jesus nga si Senyor Santo Niño, ang atong pinakamasipang pakpak pagay. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Masipang pakpak alang kang Senyor Santo Niño. Mga kaigsuunan, iniguman sa katapusang panalangin, ato dayon isunod ang traditional sinulog dance. Dagang salamat o palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo. Salamat sa